Human rights activist at Temogen Kokoy Tulawi gibuhian human sa pagkabilanggo kapin sa tulo ka tuig tungod kay way nakit ang igong ebidensya ang korte batok kaniya. Si Tulawi gilambigit sa pagpamumbas sa sulo ni adtong 2009. Ang Manila Regional Trial Court mipakanaog og not guilty verdict kang Tulawi ug sa laing duha niya ka mga kauban nga sila si Johan Alihudin ug Abner Tahir. Matod sa legal counsel ni Tulawi nga si Attorney May Ann Arnado nga wala makakuha og ebidensya ang prosecution nga magpamatuod kang Tulawi nga guilty. Dugang niini nga illegitimate ang statement sa star witness sa prosecution ug daw rehearsed kini aron iduot lang si Tulawi. Matod pa sa abogado nga dugay man ang proseso nakuha gihapon nila ang hostisya. Si Tulawi gikatakdang mobalik sa Davao karong adlaw.